magisgutag lesson plan. Usually, kung na ay mga bisita, ang pangitaon nila, lesson plan. Bisita meaning district supervisor or a subject supervisor, CID department pa ka. So, ang ilang pangitaon is lesson plan. Nayo sa ka-insidente, hindi pangayon siya lesson plan. Ang teacher. So, hindi mo ng teacher nga, kanang nabili na ba akong lesson plan? Hindi siya. Wala siya nipalik. Another incident kay sa kuwani murag isla, no? Island nga school. So, kanang island nga school, panagsara ka sila maduaw nga tuog mga supervisors. Nabitay kalit-kalit nga niabot nga bisita. O gipangitaan siya og lesson plan. Ningon siya, ala, ma'am, ako ra bang lesson plan pagsakay na hug pampot ganina na hug. Kunya gikaon pagis makina. Wala lesson plan. Ang grabe nga akong nadunggan nga lesson plan story is usa ka panahon na ay supervisor nangitag lesson plan sa usa ka maestra. Kadtong nilang eskwelahan kay walay koral. Ilang eskwelahan kay open ra, walay gate, way koral. Pagsunod sa supervisor nangita sa iyang lesson plan, ningon siya, "Hala, ma'am, ganina magud ma'am, may nakasud kanding sa kong room. Gikaon ang lesson plan, green mo gud ang cover ato." So, kung basihan na to kanang tulo ka story, ang ubang mga teachers, usahay ako, don't see the usefulness of lesson plan. I'm not saying dili na kinahanglan mag lesson plan. Ang karon na ay gibuhat ang region nga ready na lesson plan, i-apply na lang. So unsa din ng teacher's guide nga libro? Di ba mo na base man ka na sa Deped libro mo na sa Deped ng teacher's guide. Ang format na niya o lesson plan. Nga naman ay kadto na natong gamiton niya inig-apply na diha sa room usa na natong i-contextualize. Mas bright pa siguro naghimo mas bright pa siguro na nako, no? Nakuha na lang kay contextualize na lang. Nganong kinahanglan pa maghimo contextualize lesson plan? Aron ipas na di man yung ma-standardize na kay contextualize yan eh. Sorry kayo kung ako rin ng opinion. Correct me if I'm wrong, pero mauna akong opinion as a teacher nga o nganong maghimo pag lesson plan nga nanay ready-made lesson plan nga nanay naa nga mura og lesson plan nga format sa mga libro nga gi-supply sa Deped nga gitawag na og teacher's guide na kuyo unta na sa textbook. Kana lang unsa inyong opinion? Moyon ba mo? Supak ba mo? Paybaw ako. Kung ikaw yun ka sa video nga mo nakita o ginahan ka makabaw sa sunod ng mga videos o mga uploads na ko, follow me on Facebook and TikTok and subscribe to my YouTube channel and then click the notification bell nya kay bawal lang pud ko kung unsay imong comment din ha kung nakauyon ba ka uwa aron mas ma-improve na ako akong mga videos. Dahil salamat.